Wala ko na makak, uy. Ikaw ra gyud ang babay sa akong kinabuhi. Sana all. Bisang pag mamatay inyong silingan. Naghanag heart, oh. Lang heart niya. Sa 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Si kabuk heart. Promise lagi. Walay makapugong sa atong paghigugma ay ikaw ug ako ra forever, always and forever and always, again and again, never again. Oh. Ningkaon na ka? Ningkaon na ka? Mana lab, ikaw, mana ka? Kaon ka? Ningkaon na sad. May... Okay ra ka? Oo, okay ra man, okay ra. Murag di man ka okay. Okay ra, uy. Uy, problema na ko, okay ra mo kugod. Bisan pag kanang wanan ko ganiha, wala ra labar akong umukay. Ning inom man dayon ko og diatabs pag abot. Ang mga sanina ako na tong gilabhan. Salamat kay ha. Salamat kay ako ra man tay mo laba ato, nya ako ra man tay mo laba. Okay ra, ako lang. Yay mong katong imong mga personis nimo. Ako pong gipaapil og labang balag bugkato taas kayo. Salamat yun, naghago pa man kalaboy nga. Ako ra may malaba dapat kaya ako may laki niya. Basta ay last na lang ng panglaba nimo ha. Okay ra, ako lang buhat lagi tanan. Didi, ako ra mo laba, ako ra tanan, ako ra mo kanay apil na mo ha. Nang tibak nimo mga buslot ni mga panty. Di ba mula ag man kaunya? Oo. Di karon ng orasa. Karon maglago sa imong mga barkada. Amping ka ha. Oh my god! Wow! Salamat kayo niya. Ano may kanang dalanti ka katong favorite nimo? Dala lang niya. Pero okay ra man ug di ka magda, okay ra way. Ayo uli lang mga kundi kadlawon ko di buntag ug gusto ka pag-enjoy paglingaw-lingaw. Mauli ko 12. Adi 8, mauli ko 8 kay dili na ko magdugay kaayo kay kanang syempre magbalaka sa kunimo. Ikaw ra usa dire atong anak ba nga na ba nya kanang dalan na ka atong favorite jud nimo katong isol sa manok ha. Isol sa manok o katong tiil sa manok nga nag-80 pa. Nya unsa pa may padaan mo? Milk tea, coffee tea, tea. Ikaw bahala lang. Baka na dito ko. Sige. Enjoy ha. Oo, adto sa ko ha. Nay ha. Salamat kay love, you are so buutan in my life. Perte kay ko. I'm very swerte. Mura kong nakadaw og luto. Bye-bye. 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 A few minutes later. Bi, tok. Ganihara ka? Gabi, ganihara ko nagpaabot nimo. Napa ko mga lakaw gud sakto na guro na sakto na na. Ay salamat ay Tris manday ni. Kumusta sila dito? Okay ra bi. Mayo hinoon basta kay mag-amping mo pirmi dito ha. Salamat kay Abi ha. Wala problema basta naalang gani chati lang jud ko basta unsay kinahanglanon nimo sa kanang about financial. Kwartag financial pareha ra man siya. Money ana. Basta kana siya. Basta abot ana basta nay mga bayranan. Basta maabot na ang Judith sa mga bayranan ba. Mara na siya dapat. Okay bi. Nya adto na ko bi ha. Ato na. Bakchi. Isa to. Ato? Oo. Miga na ko. Lagot kita kay sige panghuwa mo kwarta. Magaling kang kupal ka. Amiga to nimo? Nya ngano diri mo sa kalibunan? Naagian na ko sa diri pod. Padong ta ko dito. Yapas lagi ka. Yapas lang iti ka. Gisure na nako ba nga kanang okay ra ba ka kay. Lakas. Sweet. Naratol biya ka ganiha biya na ko. Yan na majud kay. Ito na imong sakit. Gago. Di gani hapit jud kay may gani na nakainom kog tambal ba. Pero murag na lagi gitunol ato kwarta. Okay na mugos man ako panghuwam. Ay nang hulam siya nimo. Huwam ay kapoy kayo. Sa ni
Asa mo nagkailato? Lagi ko kailato niya. Imo ta ko gipaila-ila ato. Oh my Ay, god. din, nalimot kung pila-ila ni mo ba? Nagkaila mi ato pagkatong 1982. O, kinder pa mi ba? Ay, sa to pa mas una siya nako. Nagkaila? Ay, okay. Classmate naman ta pag dikir. Pero asa to ko nadunggan B. Uh-oh. Be safe. Be safe. Be safe unya pag ingon sa siguro hagpalit na ang tambal para sa imong bitok. Ato. Ay, mo to siya bitukon dito siya niya kitagani magtambal kay naloy ka. At Purga ba? gipahulam ni Oh, para palit og purga. pahulam ni mo kwarta Dagko ni dito ang ubang ang gawas sa ilong. Yak. Nga na Ay, ba? mao dito nang hulam siya ni mo kwarta kay Ang papalit ubang kay sa tambal. ang gawas ang tambal oh. Duda gud ato niya. Wala. Kani nakikistorya pa ka? Pwede lang may i-Gcash na lang nimo. Aw, wala mo kuha ng Gcash. Wala mo kuha Wala, ng wala. Palawan rabi ako. Pero asa ka ron? Nara ko dire. Ikaw. Di ba asa ka padong ba? Asa ko pa daw? Oh. Di ba imong pasangil nga magtagay mo sa imong mga amigo, mga barkada nimo nya. Ano, dili man kanihunong nakikita ka tong bayana. Di nakita man mi dito niya. Nasugatan nimo. Oh. Nya, marag pikir mas oras gud. Muli lang gugro ko. May pauli na nantay. Uli ko. Aw. Palitan tika sa ubos ug kanya. Uli ko ha. Palitan tika snacks. Sige, una lang ko. Oh, sige ha. Palitan tika ga 8 o'clock. Ha? Dayon chicharon nga butakal. Arta ko. Pilan scramble. 2,000 years later. Feel na ko lab nga. Hindi na yun kong magdugay dire sa Earth Universe. Ikaw na lab. Nag-okay ko lab. Ikaw na bahala sa tawang anak. Ikaw na bahala ni Inday ha. Atong iring og iro ay lintig pagkaon o linangkal. Feel nang hihina na ako eh. Na ako itog anim mo. Sama ito kanimo. Kasi luwa sa kay kulab. Before and after ko mawala dire sa kalibutan. Ano na ngayon magpasaylo eh? Kasi luwa ko mag-honest na dyan ko nimo. Mag-faithfully journey na ko nimo love. Yan ako danay na love. 10 years and a half 11 akong gitago nimo. Ako'y kabit sa gawas. Walang nagpasudla. Ako'y kabit sa gawas. Nami 13 kabuk anak. Nung sa magkalab, ay, para ka na lang. Sus ka ng lab. Ano yung Okay na, gataw, mangka? dili, okay naman ako lab. Wala problema na ako. Siya, okay na dyan ako lab. Ay, nagpa-problema na. Kapag yun na nabitaw ka. Okay na ako kay. Mga bitaw ang gihinay-hinay tigag hilo. Ang gihinay-hinay tigag hilo. Gihinay-hinay tigag hilo. Hinuan. Oh, nimo. Oh, oy, kay dugay na ko na kay baw. Kaya nga na kay kabit. Ito gihinay-hinay tigag hilo.